paila tika sa mga friends ako mga amiga, na koy mga beshi ba, paila tika. Dili ba maiikog manggugod Ay na sige ikaw. Wala, first me. Proud kay ko sa imo mga ikaw gyud akong uyab. Mao gani no, wa pa ni problema. Ang ako alang kay wa ko kabalo, wa ko kaswito unsay mga Ay basta batasan. mga buutan to kong mga friend ay kabala ka ato. Dili ba, wa ko kaswito ba unsay batasan na ila basig. Adi Mingon lagi sila tara, nga, basta. basig mingon sila bang mo na uyab ni kon lang. Mao na siya, magkalaha ba. Kato Mao na sila akong ka. gilikayan. Sweeto naman ko ato nila. Kabalo mo gyud gipaila ra ka. Kabalo na kog batasan na tong mga amiga nako. Tara. Unsay mga amiga, mga babae? Aw, mga babae to. Mga beshi ba? Ayun. Oh. Mao lang. Tara. Dili mo. Ay sis nga na maulo mo. Tara na. Di ba kay kabalo na ba ka nang bayod mong gunit-gunit na sa ako ang. Nay kabalo Ako na ba? naman na sila mag-manage po. Di, Balo. dugay since 2018 pa mi nag-friend ato. Di naman Okay na gyud usahay nga ka. Kabalo na ba kas mga bayod to mo largo rag panggunit. Sagdi lang ko na normal man na sa ilaha. Sige, usahay mo kalit rag ana o. Basta kayo wala gini problema. Tara. Tay ka ha. Atarang besh. No best. Like what? Ay! Natayo! Ayaw, ha? Kami na Ay! abo. Gwapo yung uyab ni Beshi. Tara, Besh! Si man din. Beshi! Ay! Ay! Tara, Ay, Besh! Uyab ni mo, Besh! Tama niya ko iya pa. Oy, Kapin naman ay Besh. Sana all kay mo, Besh ba? Ano siya Besh? Uyab ni mo, Besh! Sana all! Asa mo? Yes, Besh. Uyab ko ni Besh. Wala kang vest. Oy! Gapa ka ng vest. Ay, gapa yung iyaw. Nagdadalag ka na ba? Gapa na uyab ni mo. Mani mong Mo mo na yung mga friend. Mo man tanya itong atuan niya. Okay, Nagtagbo naman ta. So, mo na sila. Ay, Besh! Mga gwapa no, mga cute no. Mga gwapa kayo sila no. Gwapa Pero sa Besh me. Gwapa kayo ba? Ay, mga gwapa kayo ni sila ba? Ay, Napot siya, Besh. Gwapa no. Ay, unsa man ni? Ay, para pala lang taga may Besh. Ay! Asa naman na napunitan, Besh? Yara, good sa, dito ra sa. Grabe pagkagwapo, Besh. Ay, gwapa kayo no. Ay! Mga ganit Besh. Swerte kay ko Besh. Dani, Besh. Nag-asa ni Besh. Taga Gmall na Ay, Besh. Gmall. Tigos. Ay, gupa. Gwapa kayo no, gwapo. Besh! Type ni mo? Ay, Besh, amo na lang na, Ay, Besh. dili pwede Besh. Ay. Pangitaan ng tika Besh. Atong pag sinamaan. Lalo kung man sa vest. Pangitaan ng mo Besh. Besh. Kani mong gusto vest. Yes, Besh. Ay, Besh. Ayaw ko na, Besh. Besh! Ano pangalan ni Besh? Ay, Ay. ila mo Besh. Ay, sana. Ay, sana maulit-ulit. Ay! Yes, Besh! Sana, si Sana. Sana. Ayun, sana. Sana. Gusto ko lang naging Besh. Ako. Okay, sana umalis ka na. Ay! Besh. Ay, okay na Besh. Pero sa Besh. Ang talas ng ngipin niya. Gusto ko. Ay, sa... Butag na siya. Tara na ba? Ha, di ba siya? Besh. Besh, okay na Besh. Sino ko Besh? Ako. Ay, Besh, pangitaan na tika Besh. Ay! Ay! Ay, ila sa mo. Ay, Ako na po. Besh. Kabalo na. Pagod Ila sa mo, ila sa Besh. By the way, hain. Hain. Hain ang kautlanan. Ay, ate sa Besh. Maapil mo pud kabayot ani kalugayan diri. Nara, sila. Ay, sige pangikap ug puson. Nara sila. Besh. Ako ka na, Besh. Ay, mo pa Besh. Lawa ba? Ay, Besh. Besh, tama na mga Besh. Mula ka sa aming mga Besh. Besh. Amo. Ay, pangitaan na ito mga Besh. Tara na, mula ka sa aming mga Load Besh. yung minimo Wait, ba? ikutin ako, besh. Oh, tara mga, tara. Okay na, sunod na po, Besh. Besh. Sunod na po. Besh. Ay! Ay, na. Besh, grabe si besh yung balalahi, maguyab no? Gani, Besh. Awa og Besh. Lahit na pud na. Grabe, gwapo, may kaayo, lamig. Lamig ito. Gani, no. Mamili pa siya gwapo. Di pa yun manghatag. Lamig. Kitaan ni. Lamig, besh. Tara, Besh, oy. Ngita pa ato besh, hindi ta pa-upload pig besh. Tara, Besh. Mang laki pud ta. Go, sorry. Samantaro. Lag lang gud. Mabitaw akong kuan, gisugal na lang gyud ako akong kasing-kasing sa imo kay nakita na ako 100% ako ra gyud imong gigugma. Yes, sino ko dyan? Mo kay na-appreciate na ako ang imong pag-effort sa ko kada adlaw kanang naga-surprise bitaw ka sa kuha. Oh. Mo nay pinakaganahan jud na. Pinanga mo puti. Yes. Ay, pinanga kay Tika. Palangga kay Tigres, ayaw jud ko pa sa Tigres. Sige. Sure Ako'y bahala nimo. Unsay mo abot nga future, ako'y bahala.
I-provide na ako tanan ng mga panginahanglan. Lagsa ta, mangita tag asa ta pwede mamainit. Guwapo, besh. Lahi na pud. Lahat na po dala ni Beshi. Beshi, tara. Go! Uy, hi, Besh! Hi, Ay, Besh. hapon! Kailan ka? Birthday, Besh! Kailan ka na? Oh, mga Besh. Uy, Ay, mga- Besh, para pa yung sa gamay, Besh. Si, Isa ka dali si lang. birthday, Besh. Sige, Besh. Guba ko nga. Mga kuan, Ang Bex. mga Besh, yun ako na sila mga friends. Mga Bex. Yes. Mga Bex. Hi. Ano? Ay, grabe ka, Besh. Oy, lahi na po ni. Saan ito gahapon, Besh? Besh! Dako lagi itong gahapon, Besh. Gamay malagin na. Lani, Besh. Ikaw, Besh, di ka manghatag yung laki ba? Kana akong type, Besh. Gamay ba? Ano mo siya? Hindi ako. Katong ako. Babeta ka. Ayun ako siya. Besh. Ay, namiyak mo. Besh, kwapo lagi ito gahapon, Besh. Gahapon lagi na. Ay. Besh, yata lang itong gahapon, Besh. Bitaw, be. Besh. Tabangan naman duha, Besh. Bet ka na po. Sige na, Besh. Kida ko kayo to cute. siya, Besh. Sige na Sige na, Besh. Iman lang na. Oy. Kisa, usa gisulti nila, Chris. Kisa tong kauban din maghapon. Ito, magkana. Ngayon na nabigyan ako mga barkada, mga kuwan kayo, mga yagayagaan kayo. Ay kukuan ko na, Chris. Kinsa tong kauban maghapon ba? Wala, mag-good. Yagayagaan na nila ba? Ilang mga atik-atik para mailag ka. Mangutaan ako. Mangutaan ako. Awa, Besh, na resulta na yun. Lahi mo laki, good. Dabaan na sa Besh. Tagam. Yeah. Ato ng mga laki niya. Da. Hoy, mga inday. Tinuod? Oh, tinuod ka na siya. Kaya ang gahapon, dako ka ayong lalaki, macho, guwapo. Cute. Puti. Di ka bati makagnaong. Di ka Da. matay. Pagin kompleto ngipon. Da. Ay kung inag di kompleto ngipon ha. Ang tabiaan si Beses, ano? Bito na dalun to sa. Kabalo na kambet. Kaya ito ka ang laki ba? Impas yun na nato Ron. Ay! Wara, bantog lang di ka mo kuyog gahapon kay naday kay kauban. Ay, kauban. Na kay kauban gahapon. Kaya naman kagisulti. Lai, ugma kinsa na po'y kauban nimo ugma? Ikaw ra eh. Ikaw ra, tanaw ilang gisulti sa mga beshi, di man gina mamutbot. Ay, tutuan na kay istorya Ay nagay, sorry na lang. Diba? Hulong na. Ay sulod-sulod ako. Damak yung bahala ka. What's up mga katang no? Shout out day kay Puso Ko'y Nasusugatan from Kabaka. Og shout out sa tanang taga Bado. Bansalan Davao del Sur. Salamat kayo sa pagtanaw no. Isa shout out lang si Yuki. Ay, shoutout kay Yuki Ando sa taga Marber o kang Jan Marie Tanja. Shoutout din og sa kauban niya nga si Hillary nga panigibay. Shout out Okay. kay Aika. So kana lang ay kalimot pag-follow sa mong Facebook page o pag-subscribe sa mong YouTube channel. para updated mo sa mong Video. o kana lang dagang salamat.